So, yo! What's up mga Bisaya? So, welcome back again sa akong YouTube channel. So, sa katungwa pa kailan ako day si Perning, taga Cebu, taga Lumanhog. So, sa mga bisdak diya, kabalo man ko nga taga adlaw naman kita si kaon og mga dilata, mura ka na mga pareha na mga beef loaf, corn beef. So, uban pa og unsa pa sa mga dilata. So, karon kay ang mga dilata is ato siyang panindutan gamay itong punan o gamay mga ingredients para mapunan yung sustansya ang inyong mga dilatang sudan. So karon is tudluan ta mo kung unsaon. So tan-awan lang ninyo ning video, so ayog i-skip. So kung bago pa ka sa akong channel ay kalimot mag-subscribe o i-comment ang atoang recipe today. So mga bisdak, so before ta ma-proceed sa tong video is kuyo guys ako niyo mangunat og puso. So, tara mangunat og puso para sa tong recipe today. So, let's go. Good. Kaka. Ka ba? Ba't ikaw? Ikaw, hindi talaga So, mga to guys. Pura na usa? Ulaw! Puso na to. So, ito na ning himo recipe niya. So, tara. Let's go. So, mo na itong puso guys. So, waon guys. Atong latan. So, ikaw man is ato na siyang latan. So, atong pabukalan. Tara. So, ano kayo guys? Luto na. So, ito na siya unon. So, natay ko guys harina. Corn beef. Karne norte corn beef. Ug madig sarap. Itilog. Ug mantika. So, mara tong ingredients guys. So, tara. Totoo na to ni. Tara. Let's go. Guys, kaon na mga guys.
Guys, kung nangyari na guys, kanina lang sa akong mga cornstarch. Di mo ba ganun? Ingat lagi. Tutusin ito. Ikaw saan ka ba batulbo? Burger siya, guys. Oh. So, guys. So sa mga bisdak diyangan ka nagtan-aw og nahuman ni nga video, salamat. Kung wa pa ka kasulay ito, nakay mga kasagingan, so panguwit lag puso, nya saguli lang ninyo og kuan to. So ira lang tanyo itong klase sa putahe. So salamat ninyo. Salamat sa imong pagtan-aw mga bisdak. So sa dili pa nato tapuson ning video, shout out day kon ni Giseline ug ni Kenneth Nagulalas. So salamat ninyo guys. So kita-kits sa next video. Og bago ka pa sa akong channel, ay kalimot mag-like, comment, share, and subscribe para updated ka sa akong mga video pa nga i-post nako sa YouTube. So kita-kits next video guys. So salamat ninyo guys sa isda sa tanan. Salamat niyo guys. Amping ka always. Stay healthy. Thank you. So end na to ni video. See you on my next video. Oops. Let's go.